Hello, may buntag ninyong tanan. Mo niya itong host ron ay kaning gamatoy, kaning bugoy. So, nag-ilis na ni siya ron, no? Kay mag-picture me with Santa. Mag-picture ka with Santa? Ha? Yeah, mo niya. Asan ito yung sulubo na tagak? So, guys, officially, holiday na tayo, no? So, nagkuha na lang tayo sa tamuad to for the next following days. Niya man ana. Katong mag-long ride, mag-long drive di ay, oy, long ride na, naanad mo ko sa motor, ay, nga long ride. Sige, mag-ilis sa amin, ya, kuyogon ta mo na mo. So, inyong host, kinag-ingaan ni, kay para mabagay kila Michael o ka Mami, si Mami ay, so, kay mag-picture man tawid Santa, good lain, masad kay kung mag-t-shirt ako or kuhan, di ba? So, artist na lang, di ba? Ang bugoy ay money ang sulubon. Asa naman to? Kanya ay money sa lubon sa bugoy. So at least mo bagay ming tolo, no? Sige, we'll go ahead, guys. A few moments later. So, Morning Queen Center, guys, no? Lagan kay kuan ni money siya sa dako din nga kuan sa Queens. Yung manasa ni siya kanang potato corner din pakiton tamuon niya. So, pagsod na to sa car park, guys, ingani ni siya ay mura sa gagna sa SM, no? Wala lang mga ate. Wala lang mga ate. Niya man magkuha ka din og ticket. Nakuha tag ticket. I-click din na to. Layo ay. Okay, so pila to per hour gani. Nalimot ko. Abante na ta. So, nanata sa Queen Center Mall, guys. Nya ang nakakuan din guys kay kanimong ticket, imo ning dalhon kay naa dito sa entrance dapit kuasa ka mo bayad before ka mo exit. Sige lang, pakit-on gyapon tamuon niya kung unsaon. So mo ni din akong pasabot, guys, kanang pag-exit ninyo before mo musod sa sakyanan, anhi sa mo dinhi, mo bayad mo dinhi. Kana anha mo bayad. So karon pangitaon na to, no, kuasa to si Santa. Para makapapicture na si Michael, niya man na mga aon na ta, kay gutom na. So mura sa kagna sa SM, guys, no? Wagi kalahian ng mall din hisad, except kuan na sad nalay uban brand na wala dito sa ato ang naa din maura. Kaya nagi Gongcha. Gongcha wish your boyfriend was hot like me. Manya ko yun, guys, ay na potato corner din nakaapan lang din bakit wala slightera din pero ang presyo sa nila pretting mahala sa lagi yaman ana kay kuan unsa tawag ani kanang air fry ilang kuan dili oil bitaw so mo na lahi og lasa ilang french fries din kumpara sa ato sa Pilipinas. Yeah, I think ibutan nila sa third floor kay para na mga anhis sa third floor, no, kay tanan concentrated kay sa second ug first. Oh, mingaw kayo. Wagi ka taw-taw. Anapa dito sa tumoy. So, amo sang ilisan si Michael, guys, na before mi mo adto para ready na dayon og picture. Wow, gwapuha na sa mong baby. Ay, ready na mag-picture with Santa? Ha? Unitsuka pa. Naka-green na kuan, Christmas attire. At least mingaw ron, no? Kay kuan magudon kanang weekday ba? Manaway tao. Hello. Hi there. Picture with... Do you have reservation? No. I just need a phone number. Hey, 332. Alright, are you guys ready to take pictures now? Yes. Alright, just right whenever you're ready, go here and... Alright. Okay. Sige, mag-picture sa mi, guys. Kaya bawal daw ang kuan. Kinsay lipay, gikan pa picture ni Santa. Ganina hilak-hilak ko, lipay na. Paman namin, guys, mo niya mga pictures. Sige lang, ako lang niya ni-appeal sa video. Code? Oh, masend for after 24 hours daw. Katong solo daw si Michael. Asa na? Loobli akong bag. Asa si... ka na? Okay naman, no? Yeah. Bisag abli akong bag, di naman klaro. Dili ay. So babe, pinaka-paborito nga part. Kaon. Adto ta sa basement, guys. Naman ay daghan pagkaon dito, no? Food court nila na Panda Express, halal, guys. At sa unsa pa na Chick-fil-A. Daghan
Michael. You're okay. Murga ko ito itong sabaw bitaw. Sabaw, sige. Asam to noodle house? Kata dito? Sige, may problema. Para makainom sabaw si Michael. Kani noodle house na, maganahan? Hi, can I get one number 5? Okay, anything else? That's it. Let's go, let's go. Eat na, Michael. Come on, come on. Okay, so mana naman ka mami, no? Kita Panda Express ta kay paborito kay nato ilang orange chicken. Hi, I'm getting the plate. Rice, fried rice, then orange chicken and Beijing beef. Beijing dog. Teriyaki and sweet and sour, please. Thank you so much. Alright. So, muna akong gipili guys, no? Orange chicken, Beijing beef, niya fried rice, si mami kay beef stew ka mami. Kaya para makakaon sa si Michael niya, nangayos mami guys. Sige, kaon na ta guys. Ni Michael nag-eat. Asa daw? Bebe. Dali, dali. Okay. Yummy! Paborito kayo na kung Beijing beef nilang orange chicken eh. Ako gano'n ako ani, sukad nakatilaw ta. Lagi, kami ano eh. Lami ang Panda Express dari sa Queens. Isa ni dari Queens Center. Queen Center. Ang uban Panda Express kay kanang di kayo malasa ka na di malasa. Ya bago permi kay daghang kimpalit. Meanwhile. Di lagi siya ganahan na. Di siya ganahan anything ay butang siyang ulo, no? What more? Paong ko lagi siya dad. Maski mo ka og dagko nga pansit. Mo ana ba si Lola niya? Wala kadako sa spoon, pero masigo ni sa baba. Sigo eh. Sus. Nahuman na ng tagkaon ba? Ang bugoy, wapagid nahuman. Skin. Gabi kay kaon, uy. Buyag. Way undang. Muna gikap gyud sa NICU. Muna first time sa NICU, katong napa siya sa hospital nga nagbutang ang doktor maximum pwede niya imnon ay first time daw to nitabo. Kaya usually ang minimum gyud let's say minimum 40 ml gyud yang dapat imnon. Michael kapan og maximum. So nakuwangan pa ta guys, namtay libre bitaw sa Chick-fil-A bitaw, ato na lang kwaon. Kay sayang, I think mo expire na karon tuiga gud. Kaya hapit na katapusan ba. Kwaon na lang nato. Hello, how may I serve you? Hi, I'm just gonna claim my rewards. What are the for? The sandwich? Deluxe Just do the sandwich. Just do the Vajima water game really quick. Sorry, what was that? Just do the Vajima water. And then the can of on. Okay. Anything else? Pickles or no pickle? No pickles. Alright, will that be all today? That would be all. Make sure it comes off. Have a good Alright, day. thank you. You too. I take the next guy. Wanna guess on libre worth $7. Alright, thank you. Eventually. Okay guys, so muna na tagkaon kay ato ning ihipuson kay ato ni labay, no? Kay money. Wa may manglimpyo din sa Amerika kundi ikaw ko sa imong magikaon. Okay. Ay compact na sana ni automatic. So mana guys, no, kato among picture kay $53 to siya nga worth, no? 53, $49.99 plus tax man. So mana 53. Tara, let's go. Muato na to sa parkinganan guys kay para muato tag Costco, among paboritong lugar. So mo ni guys, kato ko ingon ganina nga dalhan ninyo yung ticket kay ato ning i-scan. So $6, no? Ato na din na isod itong card. Okay, so yung ano. So okay, click na done. So muna guys, after nimo bayad ato, makasakay mo sa kyanan, magdali ka kay gaan na kag 20 minutes ana para makagawas. Kundi ma-charge na sa kag extra. Okay, so current sa exit kay Mark automatic naman siguro niya kinanan niya ang plate number nato ba. So igo lang tanaw ng plate number, mao lagi.
Okay, pag-scan itong ticket na naman to daan na itong plate number. So pag-scan sa camera din ha, plate number ay tanawon. Ano guys, pa-doon na tas Costco, no? Kita mo din niya ay nagbaligya mga Christmas tree sa dalan. Fresh Christmas tree na siya. Usually tag $50 mas siguro na eh. Oh, mag-live. So nata this Costco guys, no? Nagwat lang ni Michael kay ilisan pag diaper ni Mami. Kaning kato kanina na bayaran nato dito is $53 sa kanang photoshoot nga human ana kay sa katong parking kay $6 ato na bayaran. Nga namo ng bugoy censored. O lagi wa ay kabalaka wa na ko gipakita. Wala ko gipakita, ay kabalaka. Anding na ni siya ilisan guys. Lihok na kayo, lisod na kayo ko ano. Few inches later. So guys, nanasad ta sa ato ang Disneyland, no? Mao na yung Disneyland ni Mami, basta magkatiguang ta, mao na gid ni. You're at the stage where you buy your clothes at the grocery store. Lagi. Kani ko atag sample. You don't know what else happens after that. Alright. O yung ganahan din eh, kay ang mga sample ba, di bitaw ka ng mga kanang just for the sake, kana pagid mga branded na mga ilhado bitaw. Awesome to lang jeans. Ato dito. Mo na lamin din eh. Okay, so mangita tag size 40 nga jeans tagpila ni $17.99. Barato ano? May yung ganahan sa Costco nga ano, Kirkland kay adjustable siya. Ako'y patanaw ni May Anbe kung sa akong size. Yeah. Kirkland, tag $18 siya. No? Okay, so nice. Oh, 30-30 mo ni. Mer, ansa to? Ani na ka mag-grocery sa... magpalit og mga sanina mas grocery. Mo na ang ato ang stage yun, no? So, padong takuha sa gatas ni Michael, no? Kani gyapon Horizon. Actually, kani siya pang backup lang gininamo, no? Kaning Horizon. At isa lang ba nasa tay backup bitaw. So expiration April 2024 pa. Okay ni. Di ka siya ganahan chocolate. Di pa siya pwede na. Nagkamahal na lagi. 58 na ang kon. May gani wala si Michael ana, no? Niundang na siya ana. Katag 58 na. Babe, kuwataan ni babe kay lami ni siya. As in, lami yung kayo. Oh, par ni Mark. Maganahan ni siya ni, lami kayo. So, nagkuha sa taan ni guys, no? Nakatilaw ko sa free tasting, ani, lami kayo ni siya. More ni siya ingani niya. Pag melt, ana, na yung mga ingani sa sulod. Lami kayo. Sige, so magkuha tag Pepsi kay para natay kabaon, no, sa atong land trip. So atong gatas si Michael, no, the usual. Yan ato ablihan kung sealed pa ba. Okay. Nakoy kuha ang sample. $21.99 for the box. Try sample. Oh, Sample. thank you. Oh, domuz mu? Is it pot? Kuha tagduha, no? Para ni Maya ng isa sa tong lablab. Ah, bago luto. Ambot dun sa... Pwede ka, lamin ha? So, nahuman na ta-grocery guys. So, padoong na tabalik sa sakyanan ron. Ang kanyatong groceries ron kay para mga necessity ni nato, no? Para ka Michael, labi na ang gatas. Kay among gigamit kay recently katong kanila ay kaning backup niya para sad mailisan tog bag-o kay pila na to ka weeks man, so at least kani bag-o na sad ni nga backup na up to April 2024 pa ni siya mo expire. Ato ni ablihan guys kaning Amara ato patilawons Michael. So pila ni kabuksod? Usa, duha, tulo, upat ka bukso din eh. Sige, patilawon na tas Michael ani. Natabi kung ganahan. Yum! Sige, kaon may kay mahal ba na.
Nam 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 nam. Mumelt siya sa baba. Mumelt ka. Oh. Ang initial, uy, hala, giluwa. Mumelt na siya niya. So, di siya ganahan, no? Sayang nga, uy. $17 ba? Adi, $15 dito. Mukha nga, uy. Sige na, Mike. Ano, Mike? Tilawa. Pag melt, anak, Mike, kinaay fruit sa sod. Di good siya. A few moments later. Nami sa H-Mart ron, guys. Palit mi siyang banana milk. Okay. Panaog namin sa H-Mart, no? Ano sa'yo mong paliton, mi? I think we're gonna buy... Wala, lagi pislita. We're gonna buy some Korean barbecue. Kaya nga-crave ko. Kang Michael nga banana milk. Lagi kay paborito kito niya, no? Ang ngayon siya sa iyang oh. Saint Benedict. Buyag. First birthday gift na sa iyang Tita Joy ug Uncle Dodo. Say thank you. Asam ni mo able? I think it's there. Kani. Napag sila. Ay di, uy. Sa muka. Dako ni na H-Mart, no? Nindot ni. Marag din hinag yung kapirmi mag-grocery da. Uy, kani. Muscat grape. Sus, lami kini guys, kani muscat grape. Karon, magpili na lang tawag lami kay nga kuan. Lami kini guys, kung naamoy kuan kaning muscat, kani, lami kini. Ansa man na? Jackfruit, ganahan ka? Tagpila ni. $1.54. Sus, ka-cute. Kuha ka ni, ganahan ka ni. Eh, margahi man siya. Ayaw lang. Tag $4 ang kaniusa. So, mga pila na 200 kapin ang isa. Asa eggplant. Uy, dakuha, uy. So, maning eggplant, uy. Naging sila kaniyo, bok choy ba ni? Oh, tag $6 silang bok choy. Michael. Uy, wrong number. Uy, wrong number. Kanilang daw. Ansan eh? Radish kimchi. Radish kimchi. Or di ka mukha na. $3.49 no na din niyo. Oo, lagi. So, nanas lang mga cooked meals din niyo. Oh, bulgogi over rice, $9. May nga na, good. Chicken teriyaki with rice, $7. Kani gito, beef short rib. What's that? Beef short rib lunch box. Wow, $19. So dinhi kaning mura kag na sa kanang Itolyo ka na magkuha ka ni butang nimo didto na itimbang dayon. Na awa mga barbecue din ni guys ay. Nga nani na gid lutoon na lang nimo dayon na siya na sa steak na siya. Tagpila tag $10 niya upat, so bali tag $2.50 ang isa ka steak. So nagkuha sa mga marinated beef rib eye steak. Naka-chop na siya daan niya, marinated na siya, no? So diretso na lang ni kuan kanang toslob sa unsa ni kalaha. Oh. Yan na sila kuan guys eh, kung sa ato pa unsa gitong restaurant guys sa Cebu. Pearl Meat Shop, kanang short plate nila. Kanang thin roll nga, ay tang din. Kaning thin roll nga rib belly, tag $12.20, no? Kato, naanda na to a brand. Kana. Oh. Samjang ni, no? So, always check kung sealed pa ba. Okay, you never know. So, mga guys, naabot na ta sa balay, no? Ato ikuha na atong mga napalit. Kani guys ay kaning Korean Shine Muscat Sauce. Lami, ani. Tag $20 din ni siya niya. Aw na to, unsay soda. So, sosyala ni nga grapes, eh. So, more ni siya, no? Gamay kay siya nga grapes ang sod. Pero dagko siya. More siya kanang cotton candy grapes, bitaw. Sa ila, so waya na to niya kung sa ilasa, ani. Di nga no, huwaton pa to niya. So, waya na to ron. Kaning isa amot, $1. Siguro 50 size. Siguro ning isa ka paak. Babe, lami. Uy. Lami lagi ka na. Amis kayo. Di, para makita na ba? Lami. Uy. Hello, anak ko mugasan.
Sige lang, lami mo gihapon. Wow! Lami kayo. Promise. Yan, ipalitag radish kimchi. Nya, kaning katupang sangyupsal na to ron, no? Ya, kaning mga ginger. Buton sa ni ka ng sa diabetes, bitaw. Ampalaya di ay. Naman na, napalitag jajamyon. Jajamyon ba ni? Samjang di ay. Jajamyon na noon. Ya, onion. Ug nipalit ta katong tulo kay nga ni para kang baby Michael kay barato kay sa H-Mart no tag $5.99 ya man ana sa katong Chinese restaurant Chinese supermarket kay tag $7.99 amo nakita mo no nipalit na lamig tulo. So ato sa ipadapli no kay napatay Costco nga kuha na to mga pinalit nya karon naa to atong mga gipalit sa Costco nagpalit tag duha ka gatas si Michael kay barato kay no tagpila ni siya tag $3 kape ni siya ni humana mula sa siya 5 to 6 days. Di pa kay ngani upat ka adlaw 18 tag $18 ni so igor gyud ni pang emergency kay pwede man ni siya dili ipabugnaw ipabutang sa ref so okay ni siya room temperature no. Kani ay sayang lami biya unta kayo di mo mukaon si Michael pero sige lang ako lang sa suwaya no basi mukaon na gyud siya. Unya nagpalitag pantalon, Kirkland na pantalon. Ya, human ana kaniya katong unsa ni? More siya chiffon no, so naana siya sa kanang plastic. So igo sa ni kang Michael, okay sa case siya ani kay para katong ganahan kay siya katong mamon bitaw, katong mamon oh. Naman palitag Pepsi sus. Kani dagko kay mga Pepsi dinhi pero by can ni siya ha. Dinhi siya by per piece siya sold sa isa ka can. Per piece per piece siya nga cancelled sa kaning isa ka pack, isa ka box. Unya nipalitan ning buttery homestyle nga Idahoan kaning mashed potato ni siya so igor daw ni butangan og initubig no nya human ana itagak tong pouch sa initubig nya mo na din mo mashed potato no siya kuyawa na. Okay, so nagpalit sa tubig, nagpalit aning uban ani kay ato ning dalhon sa ato ang land trip in a few days time. So katong wa pa naka-subscribe, subscribe na mo para makakita mo sa among journey sa among land trip. Pero di lang sa kung magsaba ko asa mi padong kay pwede mo palaw. Oh guys, na din gipada si Uncle Paulo gikan sa Philippines and Auntie Katsi katawanan kayo. Sa mo kay katawanan kayo. Okay guys, so thank you for watching. Katuwa pa na subscribe na mo and see you again in our next vlog. Bye! Okay guys, so thank you for watching. Katuwa pa na subscribe na mo and see you again in our next vlog. Bye! Sa mo kay